Dear Kuya Totoy of Lola Hubad. Where do I begin? Dear Kuya Totoy ug Lola Hubag, maayong hapon ninyong mga idol. Please, itago na lang ko sa pangalang Jean, 40 years old, single mom. May anak mi sa kanhin akong kaipon nga si Inting. Karon, na ako'y kaipon nga si Romel. Buutan siya mga idol, pero maulagi. Wala man po'y trabaho. Ay, nga nagunang nauni mo, oy. Di man madrawing. Naunsa ka? Ay, si Romel good. Wag yapoy trabaho. Ingni, oy. Wa di siya nangita po. Mistil pa ba ingnan? Maupod. Dapat kusang buhaton. Labi na nga siyang lalaki. Unya, na-discourage ka? Naglibog gani ko eh. Buutin man si Romel ba? Dawat niya akong anak. Di man ta mabuhis kabuutan lang. Kailangan magpaningkamot og diskarte. Mao gani. Makawala gyugugma. I hear the ticking of the clock. I'm lying here, the room's pitch dark. Kuya Tutoy og Lola Hubag. Ni ako karon sa kalibog. Kana bang angay pa kong mupili? Naamagod may communication sa papa sa kong anak. Ug ang kunon ko ninyo nga nibalik ang akong pagbati niya. Nakapadala na kong kwarta. Thanks, Ting. Siguro ha? Nga napakaon og tarong atong anak. Siyempre naman. Amping mo diha. Ikaw pa daha. Amping diha sa Surigao. Bye. Bye. Ay. Ano man niya akong gibati, uy? Mingawan man ko sa kong ex. Maramag nabalik niya akong gugma. Sa mukha ba ning pagbatian ni, uy? Unya unsaon ko man ni si Romel?